Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya magdako. Og ingon sa naandan, miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan. Og gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaías. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon ug giuli ngadto sa piniyalan ug milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan na tuman karong adlaw, ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadayeg kaniya silang tanan ug nahibulong sa mga matahom nga pulong nga iyang gisulti ug miingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Miingon siya kanila, sa walay duha-duha inyong isulti kanako ang giingon sa sanglitan. Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Kamu usab moingon kanako, himua dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga butang nga imong gihimo didto sa Kapernaum. Sumala sa gitaho kanamo. Apan sultihan ko kamo niini. Ang usa ka propeta dili gayo dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako. Tinuod nga daghang mga biyuda didto sa Israel sa panahon ni Elias sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinuon sa biyuda sa Sarepta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo, apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang Naaman, ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Nanindog sila ug ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Mayong hapon o mainitong pakigdait diha kaninyong tanan. Sa pagsugod pa lamang niining atong unang adlaw sa atoang nobinaryo, kadawat na kita og mga gasa. Naguna ng gasa ang presensya sa atong diakono nga kanhi nangalagad dinhi kanato. Siya mao unang nagbasa sa santos nga ebanghelyo nato karon og karong October 7, hingpito na ang iyahang pagkaalagad sa Dios isip misyonerong pari, Reverendo John Ray Castañares. Tama ba? Ni tawag sa kuha o no nakadawat kog information ang ikaduha natong gasa unta ani auban nato si Honorable Congresswoman Paz Daza pan sa hinalali kaayong mga kaakuhan sa iyahang pagpangalagad di siya makaari apan ang iyahang mga pag-ampo pakikuyog kanato labi na sa pag-ampo ni alang niining pandemya kuyog siya kanato no og kadumdum ko kang Madam Paz usapod na karelihiyosa dito sa Mactan di gyud na maputol ang iyahang mga pagsimba. Bisagwa siya diri taga Ipugmasipang Pakpak. Doon na pud ko'y hinalali nga pahimangno alang sa tanan. Ang ato mga family sponsors, ingon man usab sa ato mga benefactors, adto lang ninyo kuhaa ang inyong kandila dito sa gawas nabagan sa atong cluster president, ingon man usab sa atong mga katikista tuad didto no nagpaabot sila kay murag wala to siya ma-distribute kuno karon dayon. So palihog lamang pero obserbaha ang physical distancing no kay delikado pod, mag-amping pod kita. Sa makausap pa malipayong pagsaulog diha kaninyo niining atong nobena. Actually, usa sa nako mga panglantaw ang makahatag og makahuluganong nobena o makahuluganon og relihiyosong kasinatian alang kanatong tanan alang niining atong kapistahan bisan tuod naa kita taliwala sa pandemya og ang kanhing mga hudyaka og tipon-tipon natong tanan matag gabi mawala mangyud no hasta ang pakaon mawala mangyud pero bahalag mawala to magpabilin ang atong pagdaig ug pagpasalamat sa Dios inubanan sa mahal nga Birheng Maria inahan sa mahal nga kasing-kasing sa atong Ginoong Hesukristo sa iyahang kapistahan ug sa atong pagsimba ug pagdaig sa Dios hatagig masipang pakpak mahal nga patrona. Sa maayo kaayo nga panghunahuna sa atong Parish Pastoral Council ingon man usab inabagan sa Commission on Worship sa diwa sa atong pagsaulog usab sa 500 years of Christianity in the Philippines. In fact maupod ang topic ganiha sa among meeting dito sa diocese ganihang tibuok adlaw ang pagsaulog gihapon ini Mission Adventist nya timing kaayo kay dinhi sa ato samtang kita nagnovena atong ibalik tan-aw ang mga pagpangandam sa ika 500 years diin mahuman ni siya pag takupan ni siya next year April 22. Unya karon balikan nato no balikan nato ang tema ni adtong 2012 ug 2013 tuig 2012 ug 2013 ang tuig sa pagtuo, year of faith no and integral formation no integral faith formation. Nanindot kaayo kay ang atong mahal nga patrona sa iyahang pagkainahan sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus siya pud ang inahan sa pagtuo. Gani wala sa dili pa niya isabak ang Ginoong Dios diha sa iyahang sabakan naa na sa iyahang kasing-kasing ang pagtuo.
naguna ug maog yudtoy naguna nganong ang Dios ang makagagahom nga amahan nagpili diha kaniya sa iyahang pagkaputli. Busa maanindot kaayo ug haumsad kaayo nga karong panahona sa unang adlaw sa atong novena ang gitan-aw nato ug gitutukan natog balik tan-aw mao ang tuig sa pagtuo. Daw gipahinumduman kitang tanan mga kaigsuunan, kabahin sa atong pagkamatuohon, kabahin sa atong pagsalig ug pagsimba sa Dios, kabahin sa atong personal nga relasyon diha kaniya. Giawhag kita nga ato kining pagatan-awon ug mahimo untang sundon nato ang sanlitanan sa mahal natong patrona diin diha kaniya klaro ug tataw ang iyahang relasyon sa Dios, ang iyahang pagtuo ug pagsalig kay Yahweh. Sa iyahang pagtuo ug pagsalig sa Dios, gikitaan siya, nahikaplagan diha kaniya ang usa ka maanindot nga kinaiya, ang iyahang pagkamasinugtanon. Ang iyahang kanabitaw lawom nga pagtagad sa Dios. Ug ang iyahang lawom nga pagtagad sa Dios wala mahibulag sa iyahang kasinatian, matag-adlawng kasinatian, sa iyahang makita o nasinati sa mismo sa iyahang katilingban. Muna katong ebanghelyo haumsad kaayo sa pagsaulog nato niining unang adlaw, kay daw ang pagtuo nagpaghinumdum kanato nga doon na ni siya'y aktibo nga relasyon sa matag adlaw natong kinabuhi. Mo na gitawag natog faith in action. Faith in action. Ug mautoy mensahe didto sa santos nga ebanghelyo samtang gibasa sa atong Ginoong Hesukristo ang sulat ni Isaias nga nagaingon, ang Espiritu sa Dios anaa kaniya, diin iyang isangyaw ang maayong balita ngadto sa mga kabus ug gidawg-dawg, hatagan og kalingkawasan, ihatag ang kamatuoran, ihatag ang kayuhan sa mga hugot nga nagkinahanglan. Daw pahinumdum kanatong tanan nga hinaot paunta balikan nato ang ingon ni aning pagtuo nga adunay kalambigitan sa matag adlaw natong pagkinabuhi ug sa atong mainitong pagtubag sa mga gikinahanglanon pagpangalagad sa katilingban. Faith in action. Kadumdum ko nung naghatag ako recollection dinhi sa matag cluster nitong niaging bulan, doon na tay nigawas nga kinaiya o somehow mamahimong kinaiya sa simbahan kung magpabilin lamang siya sa usa ka aspeto kanang gitawag nato og cultic attitude. Og maupod ni ang gisgutan kaganiha didto sa among meeting labi na sa kanang gitawag nato good governance. Gihinay-hinay na og hatag pamalandong kanang gitawag nato hagit karon sa katilingban ang good governance. Pero gibalikan sa speaker ang nakalimot ko kinsang obispuha ang nag-ingon nga diin nag-ingon ng obispo, kung maayo kita sa panahon sa pista, nindot kaayo ang dayan-dayan sa atong altar, nindot kaayo ang atong mga simbahan, hasta ang atong mga abit ug sutana, nindot kaayo. Apan kun diha mismo sa imong parokya anaa ang mga nag-ilaid nga kahimtang sama sa kagutom, sama sa mga nagkalisod, sama nga sa pulubi, sama sa uban pang mga nagkinahanglan ug wala kay pagtubag, kawang lamang ang imong pagkaparokya. Bati ko, dili lang ang parokya o dili lang kaming mga misyonerong pari ang gipadumduman niini, kundili kita usab nga magtotoo niining atong parokya, sakop mismo dinhi sa atong parokya
nga gipadumduman kita nga unta ang atong pagkamatuohon dili lang kutob sa mga seremonyas, dili lang kutob sa nang gitawag nato og mga debosyon, dili lang kutob diha sa mga gitawag nato liturhikanhon, apan buhi ni siya nga maipadayag nato diha sa atong pamilya. Di ba't maupod na ang sanglitanan gipuy-an sa mahal nga Birheng Maria nga klaro og tataw sa iyahang awit. Bulahan siya sa mga babae nga tanan, kay diha pinaagi kaniya natuman ang saad ni Yahweh. Nga diin wala niya biyai ang iyang katilingban Israel. Ug gihatagan og maayong kabubuton ang mga kabus, samtang ang mga adunahan gipalakaw nga wayda. Gipaubos sa ilahang trono ang mga hari, samtang ang mga naa sa kalisod-lisod gipataas. And so forth and so on. Kung madumduman ninyo ang awit ni Maria, ang iyahang Magnificat. But pasabot ni ini, si Maria, inahan sa pagtuo, ang iyahang pagtuo, buhi ug tataw, nga adunay relasyon ug kalambigitan sa mga nahitabo sa iyahang palibot. Ug kita nga nagasunod kaniya, kita nga iyang gialimahan sa iyahang pagkapatron, dinhi ka natong tanan hinaut paunta diha sa atong tagsatag sa kapanimalay, makit-an pud nato na niining kasamtangang kahimtang sa gitawag natog millennial period, ug ingon man usab sa nagpadayon nga ang kanang hapit na kuno kanang Generation Z, subo kuno pamalandungon nga diha sa millennial padulong na sa Generation Z na anaman kanang walay hilabtanay, walang pakialaman. Apan karon kanang gitawag nato pagtuo nga dunay paglihok, kipahinumduman kita nga magpabilin unta kanato ang atong pagpakigagak, pagtabang, labi na diha mismo sa atong pamilya. Ginikanan, ipadayon ang inyong pagmatuto, pag-amuma diha sa inyong mga anak. Mga anak, hinaot paunta, naapod diha kaninyo ang inyong pag-amping o pagpangga sa inyong mga ginikanan, labi na sa panahon nga sila matiguwang na ug daw huyang na sa matag adlaw nilang kinabuhi. Matag pamilya, doon na pud unta mo'y pagpakigsandurot o pakigtabang sa inyong mga silingan, ug dili unta mo patigbabaw ang pader, ug dili baka ang imaginary fence nga daw wala mo'y pagpanginglabot diha sa inyong silingan ug sa halapad nga katilingban. Bati ko, maunindot pud ni siya nga atong tan-awunon sa halapad nga kahimtang. Labi na niining panahon sa pandemya, nga diin mura kita gitukmod sa pagkaija-ija, aho-aho. Nga dili unta nay mao'y kultura nga mapatigbabaw sa ato, imbis nga niining pandemya nga atong atiman karon, muharong kita niining kamatuoran nga dunay pagpakigdapig ug ingon man usab pagtabang, inubanan sa atong pagkamatuohon. Nga hinaot paunta ang atong pagsalig ug pagsimba sa Dios mao'y makahatag kanatog inspirasyon sa mapadayunon natong pagtubag sa kabubuton sa Dios. Ang kabubuton niya alang kanatong tanan nga kita maghinigug maay, nga kita mahimong usa diha kaniya. Ug tungod ni ana, iya kitang gipakamatyan kita sa iyahang anak. Nindot kaayo nga balikan usab nato pinalanggang katilingban sa Dios ang movement diha nilang duha nga mag-ina, si Jesus ug ang anak, ang batang Jesus nga sapnay-sapnay ni Maria. Hingon siya sa buhing pagtuo sa mahal nga Birheng Maria, miingon siya, sundan ninyo ang akong anak. Sundan ninyo ang akong anak. Nga sa pagpakinabuhi unta nato, masunod nato ang kabubuton sa iyang anak.
Masunod unta nato sa matag adlaw natong paningkamot sa kinabuhi ang mga pahimangno sa iyang anak. Nga kita sa atong pagkamatuohon sa Dios, hinaot pa unta mudagayday ang atong pagtahod o pagtinabangay sa usag-usa. Sa ingon man usab ang iyahang anak, kamong gustong musunod kanako, kamong gustong musunod kanako, sunda ang akong inahan. Sunda ang akong inahan. Sa mga sanglitanan ni Maria atong patron, hinaot pa unta kita sa atong pagpakinabuhi nga matuohon, isip usa ka katilingban sa Dios, hinaot pa unta anaa sad sa atong kasing-kasing ang pagkamasinugtanon ni Maria. Lig-on kitang mutuman sa kabubuton sa Dios, muharong kita sa ngalan sa kamatuoran, sa ngalan sa hustisya ug katarong, sa ngalan sa pagpakigdait, sa ngalan sa kalinaw, bisan tuod anaa ang mga banta. Banta nga mahimo kitang masakitan, banta nga mahimo kitang mag-inusara, banta nga mahimo kitang maguol ug magbangutan, banta nga mahimong muhilat hangtod sa banta nga mahimo kitang mamatay. Apan bisan pa niana, tungod sa dakong pagtuog pagsalig sa Dios, nga gipuy-an usab sa mahal nga Birheng Maria, anaa kanato ang kaligunan. Year of faith, tuig sa pagtuo, mauntay mutuboy unta kanato aron sa atong makanunayong pakigdait sa Dios, pakigdait sa gugma ug sa kalinaw. Mga anak ug pinalanggang katilingban sa Dios. Palihog manindog tang tanan. Binayaw ang lawas o kalag ngadto sa himaya. Si Maria misilaw isip usa ka dakong ilhanan sa walay katapusang kaugmaon sa simbahan. Sanglit kita inubanan sa mga pag-ampo ni Maria, nagpanawman ngadto sa amahan, musangpit kita sa pag-ingon. Uban sa panabang sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Uban sa panabang sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangulo sa atong simbahan, lukop sa kalibutan, magpakabuhing sumbanan sa pagbansay sa kinabuhing yano, mapamalandungon ug maampuon, magampo kita sa Ginoo. Uban sa panabang sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Nga ang mga nagdumala sa atong pangagamhanan, magunang mupakita ug mupuyo sa matuod nga pagkamaalagaron, makugihon ug matidun-anon diha sa ilang pagtuman sa ilang mga saad sa pagdumala sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Uban sa panabang sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Nga kitang tanan kansang kahimtang anaa sa kawalay kasiguruhan ug kakuyaw, nga magmalig-on kita diha sa paghupot sa atong pagtuo sa buhing Dios, kinsa nagsudong kanato ug namati sa atong mga bakho ug pangaliyo po. Magampo kita sa Ginoo. Uban sa panabang sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Nga makabaton na ug kaayuhan ang tanang mga masakiton ug padayong mapanalipdan ang tanan nga nag-alima ug naningkamot pagtambal kanila.
Magampo kita sa Ginoo. Uban sa panabang sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo, dungga kami. Nga ang mga sakop sa atong katilingban, makakaton sa paghukom, ug pagpili kung unsay husto ug angay, gamit ang ilang tanlag ug kaalam, ug dili itugyan ang tanang tubag sa ilang mga pangutana diha sa social media. Magampo kita sa Ginoo. Uban sa panabang sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo, dungga kami. Nga atong mga minahal sa kinabuhi, nga nahayuna na kanato ning kalibutana, makaangkuna sa ganti sa kapasayloan ug kaluwasan, uban sa atong mapasayloong amahan. Magampo kita sa Ginoo. Uban sa panabang sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo, dungga kami. Among langit ng amahan, ang among mga pag-ampo mudangat nga na kanimo. Uban sa panabang sa maymayaong Birhen Maria, ang unang magtutuo nga gipaambit sa himaya sa iyang madaugong anak nga nagpuyo o naghari hangtod sa kahangturan. Amen. At karon damo na nga atong mga halad.